John chapter 13, Juan kapitulo 13, nya 34 o 35. Nya pagkasunod 1 John 3, 10 to 15. Atong unahon ang John chapter 13. 34 o 35. Duha lang na. Okay, ready, go. Maghatag ako kaninyo bag-ong sugo, paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Paghigugmaay usab kamo. Kun maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tin-an. Arita sa 1 John 3. Okay, 1 John 3, 10 to 15. 1 John chapter 3, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Atong unahon sa 10, babaw. Ang kalainan sa mga anak sa Dios o sa mga anak sa yawa, mao kini. Ang wala magbuhat sa matarong o wala mahigugma sa iyang isig katao, dili anak sa Dios. 11. Ang mensahe nga inyong nadungog sukad pa sa sinugdan, mao nga maghigugmaay kita. 12. Dili kita manundog kang Cain, nga mipatay sa iyang igsuon, si Cain iya sa yawa. Tungod kay si Cain, daotag binuhatan, gipatay niya ang iyang igsuon, nga matarong og binuhatan. 13. Busa mga igsuon, ayaw katingala, kun dumtan kamo sa mga tawo, nga iya sa kalibutan. 14. Nasayod kita, nga nakalatas na kita sa kamatayon, ngadto sa kinabuhi, kay gihigugma man nato ang atong isig katawo, apan ang wala mahigugma anaa pa sa kamatayon. 15. Ang nagdumot sa iyang isig katawo, mamumuno, og nasayod kamo nga ang mamumuno wala magbaton sa kinabuhing walay katapusan. Magampo ta. O Ginoong Dios nga labing gamahanan, salamat sa imong mensahe karong buntaga. Among topic, Ginoo, the command of love. Salamat sa mga insights, mga pagpadayag o amo ang reflection niini Ginoo. Nasayod mi Ginoo nga usa kini sa greatest commandment nga imuhang gihatag, to love you and love others. Salamat nga kining mensahia mudulot gid ni sa among kasing-kasing og mulamdag gid ni sa among hunahuna tanang namati karon dinhi sa sulod nining maong congregation og bisan pa sa online, sa radio, sa Facebook. Salamat nga kini maghatag namog katin-awan sa pagsabot Ginoo sa kahulugan sa gugma. Og salamat Lord nga kining mensahia dili gyud namo malimtan og amo kining makatunan karong buntaga pinaagi sa imong alagad og sa imong pulong nga magatudlo kanamong tanan. Ang imong balang espiritu Ginoo ministeryo sa matag kasing-kasing ug gunahuna karon. Salamat Lord, among isalig ug itugyan kanimo kining tanan in the mighty name of Jesus. Amen og amen. Atong pagpakan ng Ginoo. Palihog manglingkod igsoon. Hallelujah. Ina imong tapad, I love you with the love of the Lord. Okay. So katong mga naghuot des likod, ari mo din sa tubangan kinapay bakante diri nganong gahuot man mo diha. Ami pa lamang nagsugwak na tagmaayo. Okay. So base din sa atong context nga atong gibasa, asa kito? John 13, 34 to 35. Aduna ko'y gilinyahan nga gamay nga word, 3 letters, new, bag-o. Okay? So, kanig nga word nga new, base sa Griego nga pinulungan, kainos, nagkahulugan kini siya nga something nga wala pagyud na himo kaniadto. So, kaning word nga new, something nga wala pa kibuhat kaniadto. Ang Dios nagatudlo nato sa una pang panahon nga maghigugma
apan pag-abot ni Jesus Christ, diha na gyud niya gipasabot ang matuod nga gugma. Og diha na gyud makita ang example sa tinuod nga paghigugma. Pinaagi sa pagtulunan og kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. O gani, daghang mga tawo makaigsunan nga wala gyud kauyon. Kay ngano man? Kay ang iyahang pagtulunan radikal. Unsa man ang radikal? Dili kasagaran. Kumbaga kaning gugmaha nga gitudlo sa Ginoo is very new for them. Pero actually daan na ni sugo pero bag-o alang sa mga tao kay dili kini ginabuhat nila or wala kini nila buhatas sa una pa. Kumbaga kining prinsipyo nga gitudlo sa Ginoo sa pagigugma wala na tuman sa panahon sa balaod. Sa panahon sa Old Testament. Natuman lang kini nga great example sa pagigugma pag-abot na sa atong Ginoong Hesukristo. Amen? Naklaro ra? So kining word nga new is something different from what they have done before. When the commandment ay daan naman ng sugo pero wala sila kay balo nga there is something new with this command. Kay nga naman, kaning new nga gigamit ni Jesus Christ nga kainos, connected ni siya nga word katong sa ika-2 Korinto 5:17. I mean, nga anyone is in Christ, he is a new creation. Buti pasabot new creation, bagong binuhat. Wala lang kaghimong gibuhat sa Ginoong bag-o kundili ang imuhang binuhatan something to do with this new commandment. Kaya pareha sila nga word nga gigamit diya sa Greek. So kani siya nga new commandment nga gihatag sa Ginoo para sa mga tao nga wala nakabuhat ani something new for them. Pero daanan na siya nga sugo. No? Unsa gyud diha, I gave you. But pasabot kisa naghatag ani nga sugo ang Ginoo that you love one another. So maghigugmaay mo, maghigugmaay ta sa usag-usa. Unsa may connection ana nga klaseng gugma? As I have loved you. Sama nga ako nahigugma kaninyo. So kung ikaw ug ako mahigugma sa pamaagi sa Ginoo, ang atong gugma kinahanglan in line sa pamaagi nga ang Ginoo nahigugma. Amen ba? That you also love one another. So ang atong pagpakita o gugma sa atong isig katawo wala nakabase sa atong kaugalingong kagustuhan kundi gustos Ginoo. Amen. Ingna ko kinsa in love dire. Ha? Kung kanang imong gibating gugma karon, wala gani na naka-inline sa pagbati o gugmas Ginoo, dili na tinuod gugma. Kung kanang imong gugma ra na, unya ang motive anang imong kanang gihambin nga gugma, supak na gani sa paagi nga ang Ginoo na gugma, dili na tinuod nga gugma. Kay ang tinuod nga gugma gikan sa Dios. Og ang source sa gugmang tinuod Dios. Klaro. So kung mahigugma dito sa atong isig katawo, wala na nagbase sa atong kaugalingong feeling, kundi nakabase sa atong obedience sa pagtuman sa gugma sa Dios. Amen. So naadi ay ka ng sitwasyon sa atong kinabuhi nga ginasugo tas Ginoo nga supak sa atong gusto. Amen ba? Kay sa daang tugon atong ibalik ang atuang senaryo before taong padayon. Sa daang tugon, mata sa mata, ngipon sa ngipon, mo nagiingon sa kakaraanan, bara-ibara. Kumbaga, unsay imong gibuhat, baslan juga. Kung nakapatay ka, baslan sa nimog kinabuhi. Kung nakatunob ka, manunob sa ka. No? So, kung unsay imong ginabuhat, baslan sad ka niya na. Kay mo na ilahang kuan ka ng balaod sa una. Pero gi-break na mga kaigsuonan sa atong Ginoong Hesukristo. Kay sa New Testament, radical love ang gipasabot sa Dios, dili kasagarang gugma. Kay ngano man, kung sagpaon ka sa tuo, ipasagpa pod ang pikas. Ha? Ang say pasabot ana? Ha? Kung buhatan kag daotan,
ayaw pagunahuna nga mabalos ka. Mo na meaning din ha. Kay but ipasabot anytime pwede pa kang buhatan niyag daotan kung buhatan kanyag daotan. Kay gisundan man dayon nga ipasagpa usab ang pikas, wala man nagingon ng Ginoo, sagpa apod ang iyang nawong. No? Uningon pang Ginoo nga kung sagpaon ka, panagpapod. No? Kung sumbagon ka, panumbag pod. Wala man nagingon ng Ginoo ana. So kung sagpaon ang imong pikas na, ipasagpa pod ang pikas. Kung batuon ka, basliog, pan. Ayaw lagi isulod sa grapon. Kay mabukol. Usa man ang pan, pulong na sa Ginoo. Amen. Mayong buhat, mayong gawi ang imong buhaton, ayaw baslig daotan ang nagbuhat nimo og daotan. That is how radical love nga gipasabot sa Ginoo. Nga kung mahigugma ka, wala na nagbase sa imong feeling, kundi nagbase na sa obedience nimo sa Ginoo. So pinaagi nini mga kaigsunan, kung magpakita ta og gugmang tinuod, by this all will know, ang tanan mahibalo, that you are my disciples, kamo akong mga tinun-an, if you have love for one another. Kung natay gugma sa atong isigatawo, mailhan nga kita mga tinun-an sa Ginoo. Amen. Tinun-an ba ka sa Ginoo? Amen ba? So kung tinun-an ka sa Ginoo, buhatan gani kag daotan, ayog baslig daotan. Higugma agyapon siya bisan siya nagbuhat og daotan nimo. Amen. Lisod kayo, no? Lisod or lisod kayo? Wa mo ka paingnan. Lisod or lisod kayo? Ang uban ingon lisod, ang uban ingon lisod kayo. Wa mo ilain nga paingnan, lisod na siya, pero mahimo na siyang sayon kung naa nato ang gugmas Ginoo. Amen ba atong pagpakan ng Ginoo? Okay. So mo na itong gibasa ganina. So what is the big idea upon this command? No? Love is not based on feelings, but on obedience. Ang biblical love, mga kaigsunan, usa kini ka choice or pagpili, empowered by Christ. So ang imong paghigugma sa imong isikatawo, gigamhan ni Kristo. Ginamhan ni Kristo. Ato sa ng choice, ato ng pagpili. Dili man sad mamugos ang Ginoo nga imong tumanon, pero naa kay consequence kung dili nimo tumanon. No? We love because Jesus commanded us to love. Sugo na nga kinahanglan dutang maghigugma sa atong isigkatawo kay sugo na sa Ginoo. This is the greatest commandment, nga to love God and to love one another. Amen? Kung imong basahon ang 10 Commandments, mga kaigsunan, composed na sa duha ka kategorya, loving God and loving others. Duha ra na kasugo. Pero gi-specify diha sa 10 Commandments, okay? Unang sugo, ikaduhang sugo, ikaapat nga sugo, pagtahod o pagigugma sa Dios. Ikalima hangtod sa ikapulo, pagigugma nimo sa imong isigkatawo. Duha ra na, mga kaigsunan. Okay. So the main text ato makita din ha nga a new command is the word love one another. Ang standard mo ni, as Jesus loved us. Ang say standard tong gigamit, dili standard nimo. Dili standard sa kalibutan. Dili standard sa mga pilosopo. Dili standard sa relihiyon. Dili standard sa organization. Standard ni Jesus. Amen. Dili standard nimo, dili pamaagi nimo, kundi pinaagi sa pamaagi ni Kristo ang atong paghigugma. Unsay resulta? Kung mahigugma ka, the world will know we are His disciples. Makaibalo ang kalibutan nga kita iyang mga tinun-an. Sa ito nabasa kanina, mga kaigsunan, nga kadtong mga dili pa anak sa Dios, itawag sila anak sa yawa. Unsa may ilanan, nagbuhat sila daotan. Oh? Wala sila nagbuhat og matarong. Wala sila maghigugma. So gitawag silang mga anak sa yawa, dili sila anak sa Dios. O makita po nato diri, mga kaigsunan, nga kining mensahe nga gipasabot dinhi, naghisgot kini may tungod sa action.
Okay? Your action speaks louder than your words. Kaya bang hinggang nahigugma ka sa imo isig katawo pero wala gani kay maayong gibuhat niya, wa pa na sure kung tinuod ba ng gugmaha. Amen? Amen. Ang tinuod nga gugma madayag sa imuhang action. Kung ang imong action nagpadayag og dautan og dili maayo, dili na tinuod gugma. Mga lalaki, kung naamoy gikaibgan nga mga babayi, labi na kay hapit na kining Hearts Day, ang uban kay mangitan nag-uyab, kay kuno lagi Valentine's Day, mag-ibog-ibog na ang uban, maahat na lang og pagkakitag-uyab og ahat na lang sugot. Kay lagi kuno Valentine's Day, paminaw. That is not intended for you nga mag-ibog-ibog tungod kay bulan sa mga kasing-kasing. Ha? Hinumdumi mga kaigsunan, kinahanglan mong makahibalo sa matuod nga klaseng gugma nga gikan sa Dios. Kung ikaw nagplanog dautan sa imong isig katawo, wala ka tinuod na gugma. Example, mga lalaki. Ha? Nahigugma siya kung huwag iyang ipakita ang nahigugma siya, nanguyab siya. Pero ang iyang motibo kay muhalok siya o manghilabot siya sa babae. Unya, wa pa man mo nakasal. Wa pa man mo nahimutang. Unsa may purpose nang uyab ka? Unsa may purpose sa pagpanguyab, mga batanon? Aron magminyo. Paminaw, nganong ang managhigugma ay nagkauyab, unsay purpose nilang duha? Aron magminyo. Anya ka mga batanon, naguyab-uyab mo, ready na ba mong magminyo? Ha? Katong mga nag-uyab-uyab, batanon pa kaayo, sayo pa kaayo. Ay, uyab-uyab pa gani, pastor, dili pa tinod uyab, kay uyab-uyab pa man. Sige, nakalusot. Pero unsay purpose nganong nag-uyab-uyab man mo? Ha? Aron magminyo-minyo mo? Aron kiligon. Aron kiligon ra. Aron na ako ikuan nya. Hinumdumi, prone kayo mo sa tentasyon. Ako lang yung pinumdum ninyo, prone kayo mo sa tentasyon, mga batanon, kung naamoy uyab niya, wa pa mo nakasitol nga magminyo. What for? Unsa may purpose sa atong panag-uyab? Aron magkuyog-kuyog, makilig-kilig? Okay raman kuno maguyab-uyab, basta di magtilaw-tilaw. Pero reminder lang. Dako kayog chance ang kaaway mo sulod kung ang imong unod kusgan kayo. Weak ang imong espiritu, huyang ang imong espiritu, onya strong kayo ang imong unod, delikado jud ta. Munang daghang mga batanon nangapukan tungod lang anang nagsugod lang sa uyab-uyab. Munang nga ako usa sa mga board na mo diri, daghang mga batanon dinhi sa unang nangagi. Mga babayi, mga gwapa. Pero nagsugod og uyab-uyab, wala kalahutay ngano man. Maulaw namang musimba kay nakasala man. Nya kinsa may nagtudlo nimong magpakasala ka. Nya kinsa may nagtudlo nimong di ka mo balik og simba kung makasala ka. Normal ra gyud nga ang tawo maulaw. Pero ngano man sad ka maulaw nga wa man po ka pakaulawi, dinhi gimaymayan mo og maayo, gitudluan mo og maayo, gi-advisean mo og maayo. Unta ba dili mo dangat sa mga pagmahay ang inyong mga desisyon? Dili mo dangat sa mga pagmahay ang inyong mga desisyon, mga pagpili. Kay tungod lang nasayop mo sa pag-apply sa tinuod nga gugma. Amen ba? Muna mga kaigsunan, atong ipakita sa atong buhat nga tarong ta. Kung manguyab man gani, tarungan ng imuhang pagpanguyab nga walay halong motibo nga manghilabot ka. O walay halong motibo nga magpakasala mo. Uyab-uyab lang. Hala, di man gud ka mo mapugnan, pero siguro sa Dios nun nga paagi. Amen. Mga batanon, i-preserve in tao ng inyong pagkababayi o pagkalalaki para sa inyong umaabot nga bana or asawa. Amen. Mga batanon, paminaw. Naamay mga batanon, paminaw. Unta, mabot ang saktong panahon nga the right time nga manguyab mo, kaning parehas nila, nilang Leonard, nilang Care,
Nga ka na bang hagdo nas ginikanan, ano sa pa man ka manguyab dong? Ano sa, nangita na kog apo dong? Ano sa apa man? No? Kana, saktong time, nanitrabaho, masay ang babae pa mag-text, mag-chat, Nard, hi, how are you? Mga ba? Kamusta naman you? Yeah. Here na mi, wala lang. Kinito mga ulitaw, no? Mga buutan kayo ba? Kay, kansod ba, ng mga inosente kayo anang inana nga mga butang, pagkanindot. Nabang sama ni Limar, magpahimutang sa saktong panahon, saktong edad. Nindot kayo na. Amen? Okay, sa'yo mo sunod ni Limar. Muna mga kaigsunan kamong mga batanon, una pag-ayo kung ang atong pagigugma karon unsa man gugma-gugma lang or ibog-ibog lang, no? Kay delikado ba na pwede ba nang sakin sa yawa? O kiat-kiat, ibog-ibog o kinabang unsa na pasikat usahay ning uban nga na ako'y uyab sila wala. Ana man na, no? Oh, na ako uyab karon Valentine's Day. Na ako'y kuyog. Unsa may imong motibo nganong naa kay nana? Ang say motive ninyo, nga nang mag-uyab-uyab mo? Ay, basta kinay ko kilig-kilig, bantay, kilig-kilig karon. Pagbantay kay delikado ang panahon karon. Delikado kaayo mga kaigsonan, anytime daghan kayong tentasyon nga pwedeng kuhiton mo siyawa aron magbuhat mo dili maayo. Bantayanan kayo mga kaigsonan, mga batanon, I tell you, sa inyong mga edad, hot kaayo. Kisa manggoy wala kaagi ana, sa una wa pa kus Ginoo. Grabe yung tentasyon mga kaigsonan. Di gyud ta makaingon ba nga ay na ako'y Ginoo. Samot nang way Ginoo. Unya nakapanguyap og dili kasuhanon. Kuyaw. Delikado mabackslide. Munay among kuan ba kanang burden kami mga pastor. Daghanan na mga nitabo mga young people na as worship team. Kusog kay mo keyboard sa buwan. Nakauyab unta o Kristohanon, wala po sila nagdugay kay kuan man kana wa man sila kasinabot, napunta man hinuon sa unbeliever. Ang sinitabo, backslide. Ano? Una mga igsoon. Usahay kung madala ta sa mga butang sa kalibutan nga wala na to gidahom nga mao day ato ang kapulakan. Muna nga magbantay ta. Samtang karon napay panahon nga makabantay ta. Kung sa mga minyo pod, amping pod. Amping pod kay bisan og minyo na mo, naagi apoy maibog. Yes. Naamang poy manitsit, naamay mo tan-aw. Naamang poy mga maibugong mga mata. Munang kinahanglan kita kanunay protection sa Ginoo mga kaigsuonan. Amen ba? Kung grabe ang tentasyon sa mga batanon, naagi apoy tentasyon sa mga minyo. Muna nga bisan asa tandapita ang atong kaaway nangita ra nagpamaagi nga matukob ta. Ang saan nga di ta matukob? Protection sa Ginoo. Giya sa Ginoo. Obedience diha sa Ginoo. Amen. Love God with all your heart. Muni number 1 nga sugo no. Pag higugma sa Dios, kumusta? Kanang imong gugmas Ginoo. Labaw pa ba sa gugmas sa imong crush, sa imong uyab, or sa imong bana, or sa imong asawa? Kay ang sugo, love God with all your heart, soul, and mind. Tibuok. Whole, with all. Sa lain nga version, whole of your heart, soul, and mind. Tibuok, dili 1/4, dili 1/2, dili 1/8. Tibuok, unaha pagigugmang Ginoo, tibuok. O kanang imong gugmas Ginoong tibuok, maunay, mo spread out ngadtos uban. Ngayong gugma. So, ang atong pagigugma, nagikan sa pagigugma sa Dios because you cannot have this kind of love without God. Because God is the source of love. So, unsa niyo paghatag og gugmang tinuod gikan sa ngadtos uban kung wala ka tinud-anay gugma sa Ginoo o kung wala ka naka-acquire sa gugma sa Ginoo. Then, after that, nakay gugma sa Dios, love your neighbor as yourself. Kinsa man ng tawhana nga iyahang pasakitan ang iyang kaugalingon, mga sadista na to. Iyang pasakitan ng iyang kaugalingon. All God's commands are rooted in love. Tanang mga sugo sa Ginoo, kung imong basahon diha sa 10 Commandments gikan sa una hangtod sa 10, rooted in love.
Tanang mga sugo din ang gihatag sa Ginoo, rooted in love. Nakagamot gikan sa gugma sa Dios. So nganong naamay mga do's and don'ts din ha? Because gusto ang Ginoo mapariyag ang gugma. Ayog buhatan na. Niya usahay kita po yung mga tao kung di ta kasabot sa mga pagbadlong o magpagsaway sa Ginoo. Usahay makafeel ta nga murag gilabtan na ta sa Ginoo. Usahay makafeel ta nga nang hilabot na ang Ginoo nato. Usahay makafeel ta nga hilabtanon ang Ginoo nato. Pero wala. Ipakita lang niya ang iyang gugma nato pinaagi sa mga pagbadlong, pagsaway, pagtudlo nato. Ayaw di na to i-misinterpret ang Ginoo nga killjoy siya. Amen? Di na to i-misinterpret ang Ginoo nga wa siya'y tagad nimo nga di siya gusto malipay ta. Gusto siyang malipay ta pero sa pamaagi nga malipay pud siya. Amen. Okay. Unang punto mga kaigsunan, love is a command, not a suggestion. O sa nakasugo, dili na a suggestion. Obedience is the proof of our love for Christ. So kung ikaw mo-obey o motuman, but ipasabot, mo na ang proof nga ikaw nahigugma. Following Jesus means choosing love daily. Ang pag-follow ni Jesus, mauna ang pag-choose sa gugma sa Ginoo kada adlaw. Amen? Okay. Let's have an illustration. Obedience over feelings. Ato na usa ka soldier nga mo follow sa order sa iyang commander. Even if it is difficult. Kita mo sundalo? Okay. Ang ilahang motto din ha, obey first before you complain. Tumansa sa di pa ka mo reklamo. Napa kay katugod mo reklamo? Pero tumansa. Buhata sa ang akong sugo usa pa ka mo reklamo. So he does not act based on emotions but on command. Ang action sa usa ka soldier based on command, not based on emotion. In the same way, Christians love God because Jesus commands us to love God and to love others. Bisag usahay pungot siguro sa imong nahuna nga higugmaon nimo imong silingan nga nakapasakit nimo pero sugo man sa Ginoo, higugmaon na lang. Amen? Amen. Bisag pungot tan-awon yang nawong pero ayaw na lang ng kapungot, ilisin na lang nagkaluoy. Kaya nga naman, kung ikaw may nigugma niya, siya may napungot gihapon nimo, kinsa may lakansin niyang duha? Siya. Kay ikaw malangit, siya may impierno. Inya, ganahan ka nga, kamong duha mapungot. Kamong duha may impierno. Sagdiin na lang na siya kung sige kapungot o kalagot nimo, wa gihapon sa kapasaylo nimo, ang importante ikaw nakapasaylo na kaniya. Kay niabot sa paghukom, abot sa itong kamatayon ay dili ka alkansi. Kay gano'n man, langit man ka. Nakapasaylo man ka. Pero samantala, imong isig katao, wagid ka pasaylo, alkansi siya. Hanapili, asa man ka. May impirno, malangit. So kung gusto ka malangit digsoon, pagpasaylo. Aron ka pasayloon sa Ginoo. Ikaduha, love is the mark of true discipleship. Love is our visible testimony to the world. Muna'y visible nga testimonya sa atong kinabuhi nga kita Kristiyano, kita mga tinun-an ni Kristo ang atong gugma. Lain kay paminahon Kristohano nag-away, naglalis ng sinumbagay. Amen. Asa man nato makita mga kaigsunan kana bang parehas sa sila relihiyon nagsinumbagay sila? Parehas na sila grupo pero naglalis sila, nag-away sila, napinusilay sila. Wala na dire. Dili na pwede sa tua. Parehas sa tang Kristohanon. Bisan gani, kita lain na grupo, lain tag denomination, pero kung mag-abot ta, naghigugma ta. Amen. Pero sa uban nga, wala tinanay na kailas Ginoo. It doesn't matter kung unsay ilahang kuan ka ng, basta kay na membro ra sila simbahan, na membro ra sila og relihiyon, okay ra nila, magpatay sila, makita mo na, nasa buwangan. Pag human, wala ka sinabot, sinumbagay silang duha. Parehas na sila relihiyon. Nagsinumbagay, nagpinatyanay silang duha, nangapriso po silang duha, parehas na sila relihiyon. Dili na maintanawon kung inaana, dinhi. O sa mga Kristohanon, lain kay paminawon. Amen ba? Nga parehas sa mga Kristohanon, nag-away, nangapriso. Wala na diri. Amen. Amen. Wala na diri. Salamat sa Ginoo. Muna ilanan nga mga tinun-an ta ni Kristo. Amen ba? Wala naman ka dito sa Tigbakayan, Derbihan, sa Sugalan, wala na ka dito.
Kinadito na ay mag-away, maglalis, magsinumbagay, nas diskuhan. Hawa, tanawan niya, naikuan mga kanang magsuya-suya, magdisko sa Valentine's Day. Nya na sa isuya. Kapila na ko kapalag anagod sa una pa, awa pa ko na imong gustuhanon. Halos tanam mga diskuhan dito sa South, ako nang gisuroy. Kay kusog ko manisko sa una. Wala pa ko kailas Ginoo. Naagi ng gubot-gubot, right, sinumbagay kay naman usay gilugan babae. Nya sila din ha parehas sa silang mga parehas og relihiyon. Nga sinumbagay kapinat yan na gid idong gabay. Dili na maayo, dili na mao. Nang bantay mo ayaw mo adtog diskuhan. Kay basig maalaan mo dito nga dili mo Kristohanon. Mga batan-on, magdisco Valentine's Day ayaw mo adto ha. Ayaw tawon. Naluoy mo nako. Mainan na uy, membro Pastor Junrel ayaw tawon. Mga sakop ni Pastor Junrel toy nanis ko man. Tawon mga igsoon, luoy mo. Ayaw ta mo pagkaulaw. Kay usay madalahig gyud tinut-anay ang pastor kung magpabadlong ta. Muna nga magbinut-an ta. Amen. O karon kay nagbinut-an naman ka padayon na. Inay mong tapad padayon sa pagkabuutan. Ha? Padayon sa imong pagkabuutan. Ayaw pag hinanggaw. Amen. People recognize Jesus through our actions. Makita si Jesus ito kinabuhi pinagis ito mga action. Without love, our message loses credibility. Bisan pag unsa ka kamaayong manulti, wala kay gugma, way pulos. Kung wala tinud-anay nga action nga gugma. Okay, illustration, the church without love. Imagine a church with great preaching but no love. Doon ay mga simbahan nga, maayo kayong muwali, maayo kayong mo-preach, pero walay gugma. No? People live not because of doctrine but because of cold hearts. Ano na yung uban mga kaigsonan sa mga kasimbahanan nga grabe na pud kaayo baka grabe na jud kaayo ang preaching may tungod sa pagbadlong o pagsaway sa sala. Nya wala na apili o gugma. Kana bang usahay dunay mga magwawali nga murag gamay lang kulang hukman nga maimpierno na jud ka. Ana ba? So dili tayo ngon ana mga kaigsonan. Mo preach ta about repentance, righteousness but with gentleness, with love. Kay gingon sa kasulatan kung naay makasala atong pabalikon in a gentle manner. Amen. Di na to duot paubos unsay ihang kasaypanan atong tabangan nga mo lift up siya balik sa Ginoo. Di na to ingon nga ayo nagsimba kay budlagon man ka. Samok-samok lang ka diri. Di na to ingon naon. Kundi atong pabalikon sa Ginoo nga magtarong, magbinutan, magkinabuhing buutan. Atong i-lift up siya kung naman siya kasaypanan kasipyatan atong tabangan nga ma-lift up balik siya sa Ginoo with gentleness and love. Amen. Love is what makes truth attractive. Usahay mo ginay ilanan mga kaigsonan nga ang simbahan mas attractive kung naay gugma. No? Kung kita makita nga nagigugma ay ta, wala gyud wala maglalis, wala mag-away kung na may mga arguments, dili moabot og barangay. Amen. Dili moabot og barangay. Example, puros Kristohano naglalis, dili ra sa church ma-solve ra na. Pero kung amot ng barangay murag maulaw na taana. Ingon sa kasulatan sumara ni Apostol Paul nga kun doon mo panagsungig panagbangi kumahimo diha ra sa elder sa simbahan masetol dili maabot og mga dili magtotoo nga moy mo setol. Diha ra sa simbahan. Muna nga salamat sa Ginoo wala pud nahitabo diri. Amen. Kun doon ay sobang simbahan sobang simbahan Pareha sa sila, kauban sa simbahan, naglalis, nag-away. Kanya po sila pong doon na priso. Ana, muna nga, dili ta maging ana mga igsoon. Okay, number 3, last. Love includes difficult people. Ingnahin mong tapat, difficult people. Kinsa man ang mga difficult people? Kinsa man ang mga difficult people? Kadto ng mga tao nga dili kaganahan. Para nimo difficult kay silang higugmaon. Kadto ng mga tao nga wa kauyon nimo. Difficult para nimo nga higugmaon. Kadto ng mga tao nga di po sila ganahan nimo. Bisan pang makig-amiga kaniya, dili po siya ganahan nimo. Those are people na makonsider natong difficult people. And even sa mga tao nga kanabang dili ka makauyon sa iyang batasan, prinsipyo o binuhatan, those are one of the difficult people nga atong ma-consider. Kisa man na sa imong kinabuhi, basta na kay silingan, na kay parinti, na kay higala, o kabas pamilya ngayon ana. Para nimo difficult kay ning tawhana ay lisod kay ni. Kanabang makaingon ka nga kana siya, lisuda ana ay. Kanang word nga lisuda ana niya ay
But pasabot, usa na siya sa mga difficult people sa imong kinabuhi. Ang kinahanglan sab nimong higugmaon. Amen. Kinsa man na sila? Na ba kay classmate nga di ka ganahan? Ha? Or mga classmate nga dili ganahan nimo, ganahan ta kang makig-friend niya pero dili siya ganahan nimo. Difficult people. Ina na makaigsonan, we have still to love them. Ato gyapon silang higugmaon. Bisan sa mga tao nga tanom na to ba nga grabe po ning tawhana ka bugal-bugalon, no? Kana bang mga kusog ay mang bash or mga basher nimo. Nabay mga vlogger dere? Unya na yung mag-bash nimo, mga difficult people. Just love them. Actually, diya sa Bible makikita doon ay difficult person na nasa disciples, si Judas. Jesus loved Judas knowing he would betray him. Bisa nang Ginoo nakibalo na nga mo betray ning tawhanan niya, pero gihigugma gyapon to niya. Amen. Pero atong klarohon makigsunan na, wala na nagpasabot kay gihigugma ka sa Ginoo, malangit na ka. Ang gugmas Ginoo mao nay nang mag-motivate nato para magkinabuhing matarong og buutan para maato tag langit. Og mao nay mag-motivate nato nga magsunod ta ni Jesus. Pero dili na nagpasabot ka ambi kay gigugman ka sa Ginoo automatic langit na ka. Dili ha. Ang gugmas Ginoo unconditional. But ipasabot daotan man kag tarong gihigugma ka sa Ginoo. Walay gipili ang gugma sa Dios. Pero ang iyang pilion nga moatog langit katurang mga nagdawat niyang nagtuo niya o nagkinabuhi subay niya. Mao ra matog langit. Amen. Wala nang pasabot kay gigugma na kas Ginoo, gigugma bitaw ko sa Ginoo atog langit oy. Inya bisan og magpakasala ka. Langit day gihapon ka. Kay imong gisaligan ng gugma ra sa Ginoo. Nanay ubang mga tao inana ba mga kigsunan nga gigugma bitaw ko sa Ginoo? Para sa akong lolo, minsan nga gugma man ang Ginoo nako. Unya sige og kuan hubog-hubog. Nana ba? Unya barumbado kayo. So di na basihanan nga gigugma ta sa Ginoo malangit na ta. So, ang gugmas Ginoo mag-motivate nato aron magkinabuhing tarong, magkinabuhing buutan, magkinabuhi nga subay sa iyang kabubuton. Amen. Biblical love goes beyond comfort and convenience. Ang biblical nga gugma mga kaigsuonan usa sa pamaagi nga gitawag siya radical tungod kay bisan lisod kinahanglan nimong buhaton. Beyond convenience. So, sa to pa dunay times nga ang imong pagigugma ng tawhana lisod. Parehas anang pagigugman niya bisan nagbatig-batasan, hala agwantahan na. Kay maunay makapa-sustain sa inyong kaminyoon. Kabalo ko, tanang mga magtiayon diri. Hantod karon naagapon mo gidadala nga kanang consideration sa inyong mga partner. Kay dili man perfecto ang tao, inana ka perfect. We are made complete in Christ but not that perfect at all. Amen? So naay mga inconveniences sa atong kinabuhi, sa atong pagigugma labi na sa mga minyo na. Pero kinahanglan na agid tay consideration o kanang gitawag nga patience o long suffering. Kung wala gani na mo na ang kaminyoon mabungkag. Ang pamilya mabungkag. Kung wala ang gugma sa Ginoo. Muna nga so dunay panahon nga lisod ka ayong dawaton pero agwantaha lang kay nahigugma ka. Amen. Amen. Para dili maputol ang kaminyoon o dili mabungkag ang pamilya, ipatigbabaw ang gugma sa Dios. Amen ba? Amen. Loving difficult people reflects Christ's character. So kada magigugma ka sa mga difficult nga mga tao, nag-reflect ka sa gugma ni Kristo. So kung ikaw o ako mahigugma bisan lisod kaayo nga pamaagi nga mahigugma ka ana niyang tawhana, nag-reflect ka sa kinaiya ni Kristo. Sige, mangutan kog balik, kinsa man to mga difficult higugmaon para nimo? Naaba sa imong unahon na karon kinsa man to mga difficult people? Katong akong classmate, katong ako ang kaubas trabaho, katong akong silingan, kato si akong kaubas panimalay. Say, murag lisodan ka. Pero God commanded us to love them. Amen. Amen. Okay. Illustration. Hapitan mo man. Napay sulod ani. Okay, the cross, Jesus and the cross. Jesus prayed for those who crucified him. Sa gibuhat ni Jesus, katong mga taong naglansang niya, iyang giampo. Iya bang gitunglo ang mga taong naglansang niya? Wala. Ikaw, kinsa man to mga tao nga
nagbuhat og daotan nimo, imo ba silang giampo? Or basig nanunglo kanila? Lord, maintag kwanto maligsan tong tawhana, Lord. Lord, maintag mapudlan tog kamot, Lord. Hilabtanon kay Lord. Inana ba mangampo ang kuan? Ang mga Kristohanon? Ayaw pod kay looy pod. Magkatawa bitaw mo kung makabasa mo ng suwat ni Pablo sa Korinto, na isa giingon nga itugyan na sayawa. Pero mayra pod wala mo kabasa, no? Kami rin nakabasa nga mga pastor. Kay kami po nakabaloon sa meaning atong giingon nga itugyan na sa sayawa. Ha? So, dili tong imong kontraha ang imong itugyan sa yawa, no? Kay kan man ang atong saktong termino itugyan sa Ginoo. Amen. Ang ato ang mga kontra ato mga kaaway nga dili ganahan nato itugyan sa Ginoo. Iampo sa Ginoo. Amen. Iampo sa Ginoo. Na ay mga mean nga mga tao sa imuha, iampo sa Ginoo. Okay? He loved when love was undeserved. Nahigugma gyapon siya bisan sa mga taong dili angayang higugmaon. Ikaw ug ako, angayan jud ang higugmaon? Dili oy. Makasasala man ta sa tuang nature sa una nga upat ka Ginoo, makasasala ta. Apan tungod sa gugmas Ginoo, gihigugma gyapon ta bisag dili ta angayan unta. Amen. Ito pagpakan ng Ginoo. That same love is what He commands us to show. Mao sa nang samang gugma, iyang gusto niyang ipakita sa atong kinabuhi. Sunod, kita mo aning wheel or bicycle wheel. Ang usa ka ligid sa bisikleta naa siya'y kuwan kanang hub sa tunga. So kanang hub sa tunga, mga igsoon, it represents God, and kining ligid nagrepresent sa kalibutan, og kining mga spokes mo na kita. Kining mga spokes kita na. Makita nimo nga diha sa ligid ang spokes lagyo. Kana mga spoke ba? Kanang mga ilang spoke? Kana bang inaana? Pag naatas sa diri sa kuan kanang yantas, lagyo na sila. Pero pag abot na dito sa center, duol na sila. Okay? The hub represents God, and kanang mga spokes nagrepresent nato. O ang kanang yantas o ang ligid nagrepresent sa mga tao sa kalibutan. Okay. Ano na ni meaning? The more nga kita duol sa Ginoo, naa sa presensya sa Ginoo, the more you become closer to each other. Amen? So kita kung masuod ta sa Ginoo, magkasuod pud ta. Sama anang spokes, nagtandayanay, nagsuod suod sila sa usag-usa. Pero kung magpalayo ka sa Ginoo, maglagyo sab mo. So dili mo mag-abot. Naga mga tao makaigsonan nga palayo sa Ginoo, layo kayo lang pagbati sa usag-usa. Pero kung close ka sa Ginoo, mahigugma ka sa imong isig katawo. Close mo. Muna nga atong masulti usay ba nga dunay mga Kristohanon nga masuod pa i-compare sa biological nga mga managsuon. Na kay amiga or friend nga Kristohanon, kay parehas mong Ginoo, mas suod mo compared sa imong igsuon nga biological. Ilabi na kung igsuon nimo dili wala pa nangalagad sa Ginoo, dili kay mo tanto ina naka-close. Pero kung Kristohanon gani, ma-friend nimo, unya parehas mo relationship sa Ginoo, close ta sa usag-usa. Amen. So kung close ta diha sa Ginoo, close po ta sa usag-usa. Pero kung magpalayo ta sa Ginoo, magkalagyo po ng ato ang mga pagbati. Usay di ta makasinabot. Wala man tay direct connection. Pero kung dugol ta, kauban ng Ginoo, close po ta. Amen. Amen. So nindot kay tanawon ang Kristohanon nga dili maglalis, dili mag-away, dili maglinibakay, dili magsiningkahay. Kaya nga naman, naghigugmaay. Amen. Ang pagpakan ng Ginoo igsoon. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. In application, who is God asking me to love right now? Akong gangyo ang worship team aris tubangan. Kisa man ang gusto sa Dios nga imuhang higugmaon karon. Sa imong kinabuhi mga kaigsonan, do na bay mga tao nga buot sa Dios nga imuhang hatagan og gugma, kanang klaseng gugmang radikal
Kana bang naapa kay gihambin karon nga kalagot pero kaya nimo siyang atubangon og hatagan og love gift. Mao na ang Dios ng gugma. Kana bang makaharom ka sa tao nga nagkasumpaki mo pero tungod sa gugmas Ginoo imong gipaubos imong garbo. Kamong duha nagpaubos sa inyong garbo aron walay away og lalis nga mahitabo. Amen. Kung naa man gani ayaw pabuta ang ugma nga imong buhatan siya maayo. Kung kaya nimong buhatan ng maayo karong adlaw, buhata karon. Buhata karong adlaw. Am I choosing obedience over emotion? Sa pagtuman sa sugo sa Ginoo sa pagigugma, asa may itong gipili? Obedience ba or emotion? Hinuduman na ito mga kaisan kung emotion ang atong pilion, dili jud ka kay gugma. Kay naaman kay usay emotion nga dili iyas Ginoo. Ayaw pag pasulabis imong emosyon. Di ta magpasulabis atong pagbati nga dili maayo. Kundi atong tumanon ang Ginoo, atong i-obey ang Ginoo bisan pag usahay lisod. Si Jesus bitaw, iya bitong gibuhat ang tanan bisag lisod, gikaya niya bisag lisod tungod kay nagugma siya nato. Ikaw unsa may kaya nimong buhaton para magpakita ka gugma? Unsa may imong buhaton para ma-prove nimo nga nahigugma ka? Hinumdumi yung sa gibuhat ni Jesus sa krus. Dili lalim nga bugal-bugalan, ludan, sumbagon, patyon ilan sang sa krus aron mamatay. Pero yung gibuhat tong kinahigugma siya nimo og nako. Ikaw ug ako unsa may atong mabuhat para ma-prove nato nga nahigugma ta sa Dios? How can I practically love this week? Unsa man atong pagpakita gugma sa Dios karong simanaha? Ipakita nato ang Dios ng gugma. Amen. Atong balikon, ang gugma sa Dios it's not about emotion, but ang pagigugma sa Dios og sa uban, obedience na siya. Obedience. Amen. Closing challenge. Akong gayong tanan sa pagpanindog. Ingna ang imuhang kaugalingon. Ingna imong kaugalingon. Hoy, General, isuti imong ngalan. So tii imong kaugalingon, love is not just about feelings. It's not about your feelings. Love is more about obedience to Christ. Ang gugma, it's all about obedience to Christ. It's not about your feelings. Let us love just as Jesus loved us. Unta nga to pagigugma, wala nakabase sa atong kaugalingong pagbati. Because our heart contains the emotion, and sometimes or oftentimes our heart is deceptive. Ang atong kasing-kasing malimbungon. Kundi ta magbantay sa atong kasing-kasing igsuon nga malimbungon kaayo, mapildi ta. Pero kung imong unahon ang pagtuman sa Dios labaw pas imong emosyon, mudaog ka. Amen. Mudaog ka sa imuhang Kristohanong kinabuhi. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Just close your eyes and bow down your head. Atong kantahan ang ginoigsoon. Sa kadako sa imong gugma, Hallelujah. tanan gibuhat mo, alam ka na ako. Yes, Lord. unsay angay nga akong igabugti. Hallelujah, Jesus. Kulang pa man gani bisan ang kinabuhi. Oh, Lord. Sa gibuhat mo dito sa cross, tanan imong giantos, alang ka na ako. Hallelujah, hallelujah. Samtang may gininhawa, Isay mo kamot, yes, may Ginoo, pitipa, igsoon, ayaw kahulaw. ang Just sing this song. kasing-kasing ko. Yes, ay mong naimutangan karon, awiti ang Ginoo. Samtang may kinabuhi, samtang may kusog pa, ikaw ang simbahon ko. Yes, Lord. Hallelujah. Hangtod sa katapusan ning kalibutan, ikaw ang alagaran. Hallelujah, Jesus. We praise you, Lord.
Salamat Ginoo sa imong Sumatagduol ko kanimo o Ginoo. Oh God. Ipahinumdumo kanako ang saad mo. Yes, Jesus. Praise the Lord. Nga anaa ka sa langit, tanan giandam mo, alang kanako. Yes, Lord God. Hallelujah. Samtang may gininhawa, samtang may pitik pa, ang kasing-kasing ko. Amen, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Samtang may kinabuhi, samtang may kusog pa, ikaw ang simbahon ko. Samtang may gininhawa, samtang may pitik pa, ang kasing-kasing ko. Samtang may kinabuhi, samtang may kusog pa, ikaw ang simbahon ko. Lord. Hangtod sa katapusan ning kalibutan, ikaw ang alagara. Come on, church, just raise up your hands to the Lord. Magampo ta Ginoong Dios, daghang salamat sa mga pulong karong karong buntaga. Salamat sa mga pagpamaymay, pagpahinumdum, mga pagsaway, pagbadlong. Salamat sa pagtudlo Ginoo namong tanan Lord. Salamat sa mga insights, sa mga brilliant ideas nga imong gihatag namo. Salamat sa mga pagpariyag sa imong pulong Ginoo. Salamat Lord kini nagalamdag sa among unahuna o nagabag-o sa among kasing-kasing. Salamat Lord God nga ang imong mga pulong o Dios danay dakong kahimuan, maayong resulta sa among kinabuhi. Isip imong mga anak, imong mga tinun-an, makita sa mga tao Ginoo ang among Kristohanong kinabuhi pinaagi sa among gugma, pinaagi sa among panaghigugmaay. Salamat Lord sa imong pulong karong buntaga, gidayeg kanamo og gipasalamatan no Dios sa walay katapusan. Kanimo lamang ang tanan dungog ug himaya, mga pagpasalamat sa walay katapusan. In Jesus name, in Jesus name. Amen. Og amen. Hallelujah.